mayong buntag kanatong tanan. Ang atong simbahan mura na pod og mall. Daghan na kayo tao. Ana po yung mga bata. Mura pagawas na ko. Pa naman siguro yung COVID. Naabitaw ko na yung bata nga giawhag sa iyahang mama para mag-ampo. Kay matagabiin, mag-ampo man sila sa intensyon na mawa na ang COVID. Kagabiin ko no, di-invite sa mama ang bata, mingundayon ang bata. Mag-ampo pa dahi tamang, nawa na may COVID. Muundang natag-ampo no, kay wa na may COVID. Na naman ang mga tao, tagha naman kayo. Kagahapon, pertig yung trapika. Ngadto mo sa SMC side or sa Ocean Park or sa Ayala. Tapos murag yun ang mga tao, murag nakagawa sa turil. Ang Facebook, tapos napuno sa mga pagsuroy-suroy sa mga pamilya. Panindot, no? Pero maulag na mag-amping lang gihapon, ha? Kay basing biya, no? Pata kay bao, no? Naniid lang ang virus. Pangutan-on ta mo, when are you the happiest? Kanus aman nga kamo malipayon gid kaayo nga kanang makaingon mo pwede na gid ko mamatay father kay nakaangko nako sa kalipay nga hingpit. When was that time nga you are most happy? Bag-o lang gitreat sa ako ang kuya ang akong mama nato sa usa ka lugar nga nindot kaayo unya kay siguro pasalamat niya kay nag-COVID niya siya unya the same time nakadawat sad siya og kanang support sa gobyerno nga dako-dako sad sumutong nga naka-decide siya nga isuroy iyang pamilya including ang akong mama sa usa ka lugar nga hidamgura sa uban no asa ka nang lugar ha? Pagpangutan ha sa akong kuya, sa akong mama, ma, lipay na dugay ka ma, kaya naanagog ka ng lugar na nindot kayo. Sus, nadismaya siya, kaya nano, ningon siya. Ang akong kalipay dong, kanang makita nako, ang tanan nako mga anak sa akong atubangan, karon na tigulang nako. Dili gidi ay kabtangan, no, dili gidi ay lugar, dili gidi ay bisag unsa nga kanindot ang makapalipay. No, labi na gid sa mga inahan, sa mga gilikanan, ang mga anak di ay, no? Sa mga estudyante nga naa dinhi, when are you or when was the last time you are most happy? Na malipayon gid mo. Nakahinumdom ko no nitong estudyante ko for the first time no in my life nakadawat ko og 98 na grado sa moang rational psychology isulisod na siya ang subject no sa philosophy niya nganong nakadawat man ko ato ang among professor he was a French philosopher no unya dili kayo siya maingon ta stricto but when it comes to kanang mga serious things aw kadawat jud ka sa kun unsay angay nimong madawat labi na gadwa ka nagtuon so in a way para namo mura og terror gito siya kay posible jud kay siya nga mahimong babag para di jud ni mapari una nga grabe man sa kayo ang iyang exam, taas kayo ang among iyang patunan sa amuha, murag usa ka libro, unya oral exam, pangutan-on lang kag-usa ka question. May pay multiple choice, no? May pay, unsa man, identification, may pay matching type, no? Kay napakay chance, makabawi-bawi. Pero, kana ganing oral exam, unya usa ra ka question ng ihatag nga di ka makatubag aw zero gid ka sa kuan ng higayon no nga nag oral exam ni pagpangutan na gid niya sus kay sakto gid bitaw to sa ako ang natun-an
perti maginakong lipayang murag di ko makasabot sa akong libati kahilakon ko nga nagkatawa ko siyagod nga terror no nga giisip nga gikahadlukan sa mga seminarista na siya nga nakamitanaw na ko nga akong murag di ko makapugong sa katawa nga naadya sa akong kasing-kasing katawa nga kanagani na kaingong ka Ginoo, salamat mo gini akong giampo nga mugawas o migawas gayod makatubag gid ko bisag balibalihon pa pagkahuman nato ang among rektor sa seminaryo giduol gyud ko personal after lunch giduol ko ningon siya unsa may imuhang gitubag na ang imuhang mga classmate 80 ra may grado naka 98 man ka kung sa kayo magipakao na niya imuhang maestro huwag ako siyang disultian mawag yung ginigawas pa director ang ako ang natunan huwag ang akong nasabtan sa maong subject the night before na mag-exam ni ang akong mga classmate ningon sila sus sinanta magtuon na ni AK kapoy magkaayo mulang gihapon perti natong tuon o niya huwag mo gawa sa atong itunan o niya sige lang kaning professor o hagbong ko takot kung hagbong magduwa lang tas gawas na mga unan ta mga pilang ta itanaw ko nila nga nilakaw sila nakaingon yun ko bilang kumukuyog ninyo kay bahala na magtuon lang yun ko niya wasagoy kwarta atong panahon na I sacrifice that moment na pwede yung tako mukuyog nila nga maglipay-lipay. Kung nagbungag yun ang akong pagsakripisyo. So I earned what I deserve. When was the last time you are happiest? Aduna po eh, nung i-share ni Bishop Sok Villegas ay ahang homily for this day, doon ako na siya na ilhan nga thorn bird o saka langgam. Tinood niya siya, this is not a legend, matod pa niya, nga once kining langgama, makamauna mulupad, ang iyahari yung buhaton, nga maglupad-lupad siya, mangita siya sa thorn tree. Nga, maugid ko nun ay destiny. No nga, pura og program na siya na muna'y buhaton sa usa ka langgam. Unya inig sa sige niyang lupad-lupad, bisag hapit na siya mamatay. No, magsige rin siya lupad-lupad. Og makakita gani siya sa thorn tree, mupatong siya dito, unya mukanta sa pinakanindot nga kanta. And then eventually, mamatay ang maong thorn bird. Kung nagtawag siya thorn bird, kay mostly mamatay siya sa thorn tree. Sakripisyo. No, makaingon siguro ta, ano man ang nagbuhat mang ginuuan o ginana ng mga mananap na i-sacrifice ni sakripisyo ang ilang kaugalingon just to look for that thorn tree and then they will die. I tell you, you are most happiest when you sacrifice yourself. Malipay gid ka, kalipay na walay tupong kung andam ka mo sakripisyo. Ang akong mama, ang iyahang kalipay, ang iyahang mga anak kay nganuman. Because she knew deep within her heart that she sacrificed a lot for us. Ang mga ginikanan, nagihimong kalipay ang ilahang mga anak na itabo ka na tungod kay sila. Nagsakripisyo sa ilahang mga anak. Nabisag kanusa, no, bisag unsaon sila, palabihon yun ang ilahang mga anak. Remember, I told you nga one time, katong bata ko, nga gihuba ko, kadlaon, mulag alas 3 o alas 2, katong bigod ko kaginhawa. Ang akong mama,
o gindagkarga na ko o gidalagi ko sa hilutanan dito ilalula uray na dito kanang bukid na manday buo na may bukid yan sa kampo yan ano man sa ning mga manghilot at tumugis layo bukid yun magpuyo sus tagikarga man ko makakita yun ko sa tulo kadlaw na tulo sa singot sa akong mama. Nakaingon yun ko, Lord, kung ayuhon gani ko ni mo, utuman na ko sa akong mama, sa ako iyahang isulti ka na ko. Grabe din ang iyahang pagsakripisyo. That is why, muna ang iyahang kalipay, ang iyahang mga anak. Ang estudyante, kung makakuha sa exam, through cheating, malipay ba? Posible, pero dili mulungtad. Pero ang estudyante nga sukad pa sa sinugdanan, nagtuon gayod na mingkamot ang iyahang pagbarog sa atubangan para mudawat sa mga medalya. Dili mao ang hingpit na kalipay nga iyahang masinati, kundili ang pagsakripisyo niya matagabii sa pagtuon. Mauginay kalipay. Kay bisag unsa nga mga pagsulay nga ihatag kaniya, andam kaayo siya. Because that student is equipped with the proper way of achieving happiness. Ug dili sa pagpangilad, dili sa pagpanikas. Una nga kung panalitag mga politisya noon niya sa pamaaging na panikas, siguro malipay sila for a time, pero sa ngadto-ngadto magmagulanon na sila. You will be happiest when you are able to offer sacrifice. Mabitaw na ang ibuhat no sa biyuda din sa ebanghelyo nato. Daghan ang nihatag mga dato, daghang kwarta, pero ang biyuda in town nga adunay duha kadako, nihatag nato sa panudanan nga malipayon o maoy gipasidunggan sa Ginoo. Kay nganuman andaman siya ng sakripisyo sa kung unsay naa niya. Wa na gid sila ing bisaligan ang Ginoo ra gyud ug andam siya nga musakripisyo. Ang pangutana, malipayon ba siya? Surely malipayon siya. Kay nganuman ang Ginoo may niingon mismo, walay tao dinhi nga labing halangdon ang gibuhat gawas ni anang maong biyuda nga nihatag og duha kadako sakripisyo gihalad sa Dios. You are happiest when you are able to offer sacrifice to God.